Good morning nitong tanan guys. Manguan mi diri sa mga buwa kay magpandugangan og mga tambek. Kay des nangagi katur may hang nadugangan to ah. Magdugang mi karon to. Ang lali ni na magdadturon guys. Nagibadya naman dari di ay kuan, ilaga. Pastilan. Lagi pang bitok. Lagi pang karuoy man tao ni luoy. Kasabay tang pang lalinon. Ano guys, uy. Mga duganganan pa. Darah gipatong pa. Si man. Uy. Ano guys. Oh, duganganan kari dia. Duganganan man eh. Darangi pamatong dia. Mas kim-kim si Gabriel manana. Ha? Dake agbuwak. Dake pag. Tapi daghan di duganganan pud si Ja. Kari, das na lagi ka to madugangan naman namo. Hindi ka to hangingan ninyo guys, nga katong na ay hanggi kwanto gibitok man usa ka man kabuk dahon. Hanggi awat nila toy awat dana kun na patagi. Gibitok kagatong buwak, dia guys gibitok kagamang buwak, mo gibuajat. Buajat nga iring. Ay naunsa naman nga mga gamayng baji. Ayo bi kay sayang agkuan. Mong gipanugangan na pa. Nalagay sa mga gipangdugangan nga buli. Hala pa maintan dani. Kay pabor mas init dari unja. Hala. Nganaon si Jana. Imo lagi ring ipang ibot. Agka nang dihatos katong mga nanubos pat. Diha man guys diha ang mga nanubo mo. Magtanong ba po ni guys diha na may ugat. Tama na. Pula man na. Hode ito ka to. Bidara tabi dali bi kay sabudas pa di makalihok og tarong dara dali. Kita yung mga mas buwak dali. Kung may daghan dari mga butangon hindi kari wala na kuan. Okay. Tara pa harong mga ulian intawon itong mga plawirir. Kaya hagad na pikhan na imong manok ko kakaon na. Apa guys, nindot ra ba ni si Jan hala di naman pa gabi-gabi arang kanay sa banig dahon di pa. Kaya ako manguwas mga waisud guys. Hala arang nalabad ka nindot. Saan man ako na gabi-gabi gab? Sibalhin naman ang gabi-gabi. Ha? Lagi. Tabang ko na. Tabang ka papa. Ikaw tabang na papa kay manguha ko dali sa mga waisud. Kung may di panguha dali sa ganang na mga sud nga kuan guys. Itong nigamay ng mga fertilizer kaya mga panugangan. Diyan hiluan pa na mga dari kay nanay daghang mga sagbot gibadya nag-ilaga. Ilan mga ilagaan ni. Nato guys, ugangan pa natin tambok. Das nangagi ang mga gipangdugangan di Gikakhara ba dunis manok pastilan na problema agad ko kay gikakhas manok. Nagiulian ganina. Kare papanugangan pedri. Kare pandugangan pedri. Kare mga ingari ba? Narang kaduka kuan. Hup-hup agi jahang mga juta. Ang pandugangan ng fertilizer. Dugay na po na wamat, dugangi lagi. Diyan na. Wati. May sulod guys ha. Kala ko wati pa. Kala. Uy, ang naudog sa gibito. Kaya kalaghan. Hala, guys. Dala sa lupin. Labugan mo itong masalupin na rin mga kuan. Butsukoy. Wow, nice kayo guys. Day, kuwari day. Give ni papa. Kadugangin nagkuan. Tuta ko. Ikaw paghinay ha. Ikaw, give ni papa kaw. Tang ni papa. Ay, bul. Nabuing na, bul. Ilan. Ayaw makan pang iliya guys. Kaya bul. Watermelon, bul na yun. Isa ko agang alaga. Murang mulami siya. Basi. Ay na sila na. Dami na siya basta kuan sa mga alaga. Mga dahon-dahon. Kani guys mo ni ag prayer plant. Mo man tawag diri sa mga prayer plant. Kanina. Manin sa ina ng prayer plant kay ni kahapon moingon naman sa kurma moingon mag-ampo. Sige, ang dahon. Ugadlaw nga ni moingon siya.
Ito pa rin panguhaan ng alaga. Pero lami sa tanawon. Haman. Aja na raman na kanduga. Tumanday sili ni turok. Dari guys ni may sili. Aja naman sa kuha na kaning dut na sa ilalom. Karara. Guys, lagmi ra ba dyan na siya. Galing kayo ipang bitik. Laman ron kayo nakuwang sa fertilizer. Mansa gani kananay ng alatang fertilizer. Uy, hala na balintong nag-usa. Oh, pastilan. Balintong nag-atong isa katanam, guys. Na naulian na raban taon. Lami lagi tag napakoy daghang silanan kahanan ni ipang transfer kay naa pwede naman ipang transfer ni. Kinsa to ganahan mga jo diha, sabaan pagka. Kagwang kay mo na nagikak ha. Tawag ko nok. Hello Mingming, limonid. Hello limonid. Si Protsuda day ni. Aras limonid. Limonid. Dala dia nagasuroy-suroy ang mga kuting guys. Dia nagsunod-sunod na mo. Grabe tambal ka kadug saging-saging guys di Isa ra ni kabuo karon grabe na daghana nang lipang nagisang mga kuan. Nagisang mga saha, grabe naghana. Nanarabato dani nagkuwag mga jukuno. Ani lukatan. Grabe naman tambal ka. Lami ang pud sila kay na mapipandong di Ha? Wow. Naka-nice na pa no. Prayer plant. Ay, limonid. Luwi laman kani. Jadi apa daghang puti nga gabi-gabi. Isus marusip mara ba jud kinaunhan nga puting gabi-gabi guys kani binartiran ra ba pud ni haglaing buwak kani. Jahanton na saha na si Jaha may mo ganahan. Ito ko ning ganahan Gabriel guys to my favorite jang buwak. Gaha kay tanan mga buwak ang ganahan. Basta kay maatiman laman. Ang problema laman lagi uting init kay way tubig ay pas dyan manikig din sila. Tawag wantahan manggod pin na magkaos guys sa una pa. Ya hala nindot na sila guys. Di ako koy bawo sa inganda ni basta kay beauty jahangitan eh. Hala ning dako na rang nakanais sa dahon tanaw guys. Tanaol. Uy, ngano nang mana protsudang naan naman ka naglaro-laroy protsuda. Ha? Protsuda, busig asa lagi migas, musunod ni sila. Mga silang mga bata. Ano po niyo silang mga bibi? Protsuda, li. Little Protsuda. Haman si limonid. Nawa mas limonid, be. Hello, Little Protsuda. Oh, tuk. Little Protsuda. Sunod-sunod man namo sila, guys. TikTok mo sa Protsuda. TikTok ko na lang Protsuda, guys. Ala, tara nga kay mapian. Lab si Protsuda. Naanad naman ko na sila, guys. Kubot-kubot. Protsuda, Little Protsuda. Nagpa-uraray ra pud susino ko. Nga na wan nila kaanad, guys. Arang nga kaanad ka ajo magpa-uraray. Laki man ni ay ni. Laki. Little Protsuda. Hamas limonid naglaag, nawa man. Laag man ato. Kanawa guys. Nga na kaanad na ilang mga iring nila. Hindi na sila masugot og hindi, ana raman na sige raman nag sunod na mo uga sa amin mo sunod ho pastilan mura ni mga bata. Mura mga bata. Anad ni kadyo nila guys na masira ni pauraray mura pud sila mga batang gamay na Hello Protsuda. Little Protsuda. Dani man dili sila gi anak sa bahay mo silang arang gad ka anak ka adyo. Anak ni iya papa ma. Anak ni iya mama. To yung mama si Sod o si Kuan Panda. Anak na sila ni Panda guys kani. Ila tong maguwang to si Limon. Jamon ni si Ja si Protsuda. Agi jang manghud agi sa pagigsoon isa si Limonid. Buwas sa Limonid ya. Yeah guys. Mo nang ganahan mig iring guys kani. Nangga din ang mga kuting kay kadto laman si Bugoy sa unas dari. Iya mama laba ma. Nagdari nagtutambay ko katong wa nay kuryente kasi sa tong mga buwan na. Ate nga akong bugoy kaning ikid man dari sang tengod. Sus Ginoo ko guys pagkakuan hanggi lamdagan nga nung ikid si dari sang tengod guys dari ra ba ko nagtutambay dari naglingkod kay nagpahangin-hangin lagi sa gabi naman to mga alas 7 naman siguro. Dari ko naglingkod-lingkod. Ate nga ako kaning ikid man nagkalit ag iring dari sang tengod. Sus Ginoo ko pag ispat panaho kay da man day has. Da man day has dari ning kuan mo. Murang ingani siguro to kadak akong hasa. May ingani kadak nagpupa. Nang kuan binukot man siguro tong hasa. Ingani. Moy giikdan day ni Bugoy isang gibugno. Bugoy Ginoo ko. Mo na guys nga ag mga kuting kani mga iring na mo pinangga din ni namo. Ngano.
Mulaban ka dyan sila. Nang ugna mo yung mga iring. Ato dito dagdag. Luo. Na pauraray raman na sila guys. Inganin na sila kaso kaanad. So, sumuram pa sila mga bata. Kaya treat man lagi nila mga bibi lagi. Bakit lang ma? Muot man ni sila kados mga gagmating pa ni sila kay si Kuya Kinkin ug si Kuya Gail ilaga dyan yung binata dyan ilang gisugod og karton kay na may ihas dari mo sugod kay ilang atanggon ag mga kuting mo na ron nindudagg na sila Royal tapos guys si Royal ang mga mistisang iring mo ni si Royal Iya mayana na. Pokemon Mayana na. Pokemon lagi nang zaning ng kuya Tana ba? anad na nila kaadyo mo na sila mga naog mga iring ito yan po ko iring ngarahan ko magkamhikam sa isang balhibo. Makawa man nag-stress ng ilang kuan guys kanang namoy. Didi ni yala ba papa ma? Ngani guys makawag stress kanang mahikam-hikam tas balhibos iring. Butang nga na bikin mudagan na sila. Maglaag na madidi na. Nakabudidi na sang mama. Gadidi pa man na silang mama kani. Hatag ni iya mama. Ibita ra ato. Hatag ni iya mama. Matulis sa tong mga flower kanang sunod-sunod mga kuting. Pandugangan pa ni mga tambok kesti nakuwang man ang fertilizer. Balik. Kaya pa man tao lagi amang nadugang andas kinaimahan ng kuan ala dapat isa wa man dugang kare guys nadugangan na ri di kare mga prayer plant nadugangan na ri sidya ya guys nindot man sa mukatay puhon o makabalhin na tara to sa atang bahay puhon kani Hatag ma. ha Didi pa to. jutong ihatag ko sigihan ni mo karga ti man ilagi Didi pa to. di pa to na tong ihatag to limon og si kuan ha sanang na Sprite ha Didi pa. Didi pa lagi. Kaya guys, nindot man sa pakatadyon. Pakatadyon natin ito puhon guys, makabalhin ta. Wapa to. Kaya guys, mo pareag na butangan o mga tambok. Diya ka nahurot naman ang mga tambok diya. Wapa to pusog. Ha? Wapa to pusog. O pa nabusog si limon. Si limonade. Diya guys, mo ni ag nag-save na daris. Kuan, dari ko sa gawas nagtambay. Mo ni nagkuan nga isang iikdan aghas desang tengod. Si Bugoy. Mo ni guys, si Bugoy. Bugoy namin yan. Ay guys, si Bugoy ni apong rapon ni namo dari guys. Sila ma. Kani. Ayaw bi. Butang na si kuan ko. Roy aw kanang Sprite. Butang Sprite bi. Napon mi isa ka adapt aw duha ka adapted guys nga ingani ang tulo sa isa. Murag ako lagi si Emperador ug si Fundador. Nasa ba? Si Sprite man na. Kani si Bugoy mo na nag-ikid dato sa guys nga diha sang tungod. Isa kong ijang giikdan. Laki man ni na. Laki. Kasi panguwag. Allah. Hagad kang ipakapnan gazud. Bakit ako pa? Turium ra ba ni guys? Di anturium. Bakit ako ma? Panglagtukan. Hian. Ito ma? Ano naman? Patay naman dari. Patay na. Hala, sayang. Anturium. Pwede naman. Magturok pa man na. Gahian man. Ipadapri naman. Ya guys, ano nakuan na. Lami ulit na dato sa puhon. Ma-transfer na ni dato sa bahay na to guys. Dito sa mga bahay puhon. Kani, nindot na ni. Kaya tanan ni isang isandig sa kilid at ang katadyan. Kani, wag dari kayo pa man sa'yo magkatadyan. Ang kanindot na rabo. Ha? Patay na. Buhi pa na. Teo, sumatay. Di aga masaging sayang. Grabing tambok ka. Tabaan ka, Nuk. Kuya Kengken. Tana. Luk na. Hindi ka naglugway sa nagbakiros ba ka ning uli na Tayo ma. Sabi tayo. rabbit imo. Binabi kaya siligan dari. Na guys itong pasiligan dari kaya rong lami siya. Sa. Tawag rabbit na. Guys, nindot siya. Kusog. Kare pa kayo man risud, pasud lang rin nato, lain may sud. Patay na siya. Walis sa guys, buungon na tong kwaon kay di man ni pwede spot, ha? Kapag guys kaya nanaghan pud siya usa ra ni kabuok sa una karon darabi nang daghana nanay buwak, ha? Wow, very nice, baby. Tama na ba? Opo, daghan ko puto amo patong tanan guys. Tama na ba? Rabbit. Lagi, napo dagatong gabi-gabi nga pink. Ay, guys, gilagtukan man hala ning gahi man ang punuan sa lingsing. Naglaman mulami ra ni sila karugasan maulian ra ni. Ikaw no kadto tuktukan no. Kasilan pa na imong tuktukon ning atong buwak. Ay, guys. Patay na. Patay na. Ayaw, sa siligan na rin guys, grabe sagbot. Kuan.
Wala ka. Buwak na. Ayaw. Matay na. Wala, flower si mama. Patay na kuno ang buwak guys. Oh, pastila na to sang isave sila kay arong natay ng buwak. Yan na guys, itong pagtapo ko na rin mga sagbot. Ang grinder. Kaya matamnan na itong sibuyas pa di ah. Ito nang tamnag sibuyas. Kani padaplin guys, kaya matamnan pa na itong sibuyas. Kana ipang ipon. Papudad po. Ma. Napak na ito na nakatang panghipuson. Uy, di na may unggoy bi. Halag unggoy na taban. Wala na, guba naman guys. Wala na. Napatigo muna kaya tayo na pa naman sibuyas. Ang palit na ko na na. Palit kag unggoy? Botang palit ko sa unggoy. Trabaho ko. Tapos ikog. Tapos na ipadapling kaya paniduangan unsa guys. Uy da. Dugangan na silang mga tambok kani guys. Mga dugangan na ning uban dani. Katong pada to, gipandugangan ako. Kaya pa matamnan manig sibuyas. Guys, ito na ikuan kaya ano ni tanong ng sibuyas. Tamnag sibuyas. Guys, mga duganganan panigtambok kanina ah. Ripod, kanang aladya. Kani matamnan pa manina to kari, matamnan na to sa guys. Nalin dito eh. May minasa ko dahil kang ito sa may sagot pi. Bunga na raman natang sila. So pamupuda na kaya hangar raman na kaguha. Gagmating. Thank you, Kim Kim. Sana na panudog sa ako rin sagot na rin guys. Kaya ano itong labog. Save na tag atang Mother Earth. Kaya wala na. Grabe nagatang kalibutan. Surti ng inita. Masitag panugdo bitaw. Hindi man dyan balikadan guys. Manugdog ka dyan. Kaya labi naghaglamok. Ini pang sadad po. Mani patugo. Tina ni. Meron ba? Oh. Ito mga laki. Mga pang labog na nagara katilog na itong atin. Parang yung isabod. Labog na ito dyan guys. Very good ka. Duga mong batang gamay. Kaya nagkaos kay ibubos buwak. Stilan. Asa man na yung may ibububi. Wala, ay shush, ginoo na mo ubo dahil sa buwak guys to ah. Bubug-buwak ang bajing gamay to ah. Ginoo ko. Sila nagitang kabo arang mapanggamantil dya. Wala na yung pamubuan lang doha. Kumbati. Pamubuan na nila sa papagbuwak na to katong pag-umbi pinatangan o fertilizer guys to ah. Ano mong gwapan na nagbalik na itong mga flowerer. Kalakaw, asa man ka magkuhan na lang inita man. Pagpandong. Magkuha ko lang sa tubig kaysa ibubo dahil sa mga buwak. Ito naman lagi ang tubig dato guys. Ito dato. Lago na hinuon. Sunod pas limunin. Oh, pastilanis limunin. Sagdilaman. Pasundalaman na. Araw na kay kauban. Kaingan siguro limunin guys. Suon sila kim-kim. Dua na. Kalakaw. Pasagdilaman. Nakapaw pa na laman. Halagang hanging plants na unsa na ba ni. Karuy naman guys. Unsa na bubuan. Luwi laman. Hangin panghangin dani nga anong nasangagi nang wa man nga palid man dinis bagdo ang idugang na reg sa tambo. Oh, nice na. Naulian ni si guys katong isilong na si Jadatus ubos. Ha? Sa kuno? Ha? Takaog. Intay. Naku, kasabot na sa imo nakitan. Tawag mga kuting guys, nagduwa guys to ah. Kita mo? Tawag mga kuting to nagduwa. Agi royal. Guys, nagduwa ka. Kagmating. Royal. Limonin. Ang tobi na. Sagdi tonas limonin. Nakunan ako. Nakunan nas limonin ko. Dua sila guys. Ang cute. Ang garaun. Ito pa.
Ito mo. Isudo dari guys. Kahap ko tubig mo. Buhat na ko ha. Buhat na ko. Kahit ko ha. Ka, panghinay, kamdaman ka. Namubo na kim sa flower. Bati Kim. Na, chus, tabang malagi kong zaba mo, bu, ha? Hatot ko. Hapot pa yun na kay arang ng inita, ansa na pod. Kamang wala ta fertilizer, ansa. Yan na guys, na orange na jud pod. Pero kuwang palagi ang mga fertilizer. Kung haan pa na lang fertilizer ng uban nga arong maulian ng isang mga puruma. Magisilong dari kay grabing inita. Ang uban to nga matay, luoy. To aguban. Mo pa nang pamatangan og fertilizer ang maulian. Yo, nanalinsing man taon si jadi. Nda mo hamin sa fertilizer, hindi ako maka-video kay taas naman kaso ng video na mag guys. Basta kay ganahan ako dahil sa mga purma, ang maulian ni za mo pamatangan og mga sambok o balik. Yan nindot ra ba na si Ja. Sabi kong namatay ni, di pa di ay taon di naulian. Ay nasa itago na to. Batang gamay guys, nagkaus, pastilan. Dali, bubuy ri dara na, di Dana bubuy. Na. Taso na day. Very good. Sushi nyo ko. Okay kayo. Wow. Sakto na bi kay arang inita bi. Huway na. Nandiyan na pod kay arang inita kayo. Butang na dari ng kon. Kabo nimo. Okay. Ali nga rin kay magbabay na tanila. Ano to? Nindot guys. Yes. Na ba? Lami. Na bye guys. See you tomorrow. Bye. Lami. Nato ka mga alaga. Mamingming, bye-bye. Pastilan. Sana guys. See you tomorrow guys. Bye.